Da baka ko, baka kaan, baka. Ay! Ay! Nala, nagdakil na giti baka ko niya. Uminom kayo nga uminom. Pakabusog kayo tanong bigat. May lako kayo. Tatakan nyo, Juan. Uminom ka dito niya. Ay, ala! Ay! Mara! Ano to, Bram? Papa, da bagas ni Gamo. Wan, bagas. Birbiro ka ti pakisoktak. Nagdadakil na kita baka mo aya. Aywan, tani, papainumak soda takwan. Bigat ko, may lako ko. Daytoy ni, may lako no bigat daytoy yan. Saka daytoy. Damala gumatang kanya, danga wow! Bagpay sikat, da bakam. Narigat namin tibiyag kumari. Alapay ngamin mo, nga ilako dagita baka mo. Ni kumparim ngamin. Kwa, naabak jay talpakan. Iso, dagito'y baka tikwa. Mailako. Eh, naabak. Nalpas dan sa naginuman. Nalpas kayo. Apay, taygim mo. Nay, daytoy garod bagas. Bagas? Tuwan. Agbirbiro agarod ti pakisokta. Takwa. Iso agatang ko ti kwa makan ti si daon kasi siguro. Ay, kasano nga ta kumarino kwa. Agswap ta. Ati bagas isukat ko tabakam. Ana? Tala anak man. Ana pa nagkunam dagiti baka. Kende nga isukat mo tabagas. Tala anak man kumari man. La? Try ko lang mo kumari no kaya mo. Nuhaan mo kayat ka anang iti maaramida. Nakadakilan dan eh. Ang presyo 300,000 dagita nga duwan. Tas isukat mo bagas. Ay, ananak, ubeng ta ikan bagas kat sukat ti kwa baka. Tal na anak. Ngamot ko ha, mare, naimas dagito nga bagas. Made in Japan pwede ito na banglo. Won. Isuka mo, si mare, isuka mo. Wala, isuka mo. Isuka mo. Ay, kasta ako may saang ko nga yan. Nanggarod ko, Mari. Ala! Tikong kunat ka. Nay, sukatan Nay, alaan mo nga rin. Sakto-sakto nga yan. Sakto-sakto ti pa nagsangpo mo taawan ti kwak. May saang ko. Sakto. Ni ala, da may saang ko. Kanya da kita bakan? Wow, nalaon da kita nga duwang kanya mo. Duwang nga bakan. Thank you, Ala, da may saang. Ay, siya garti ang painuman. Ala, da baka ka. Baka ka. Baka kanuan, nagtutuon ka lang, maduda. Sakto-sakto, damay sa ako. Sakto-sakto ni, dati kanun nila kay damdama. Bagas, kasukat ti baka. Ana? Bagas. Baka. Bagas? Pinsuka ko baka? Baka? Ay na? Baka? Awan nandiyo baka kaon. Ay na! Pagbayad ko pa linding day dyan. Pagbayad na inabak na nila kay.